Sama na mo sa na siya. Ah, nana. Oh, bika-bika. Lupad, lupad. Na. Kaya? Kaya na kaya na, dali na kaya na. Uy. Kaya na, di ba? Kaya ka na rin mo. Gilid gani mo, kaya na kaya na. Saan ba na mag-ikaon? Ha? Oo, ayun na yung mag-ikaon lang. Prutas Kaya eh. prutas. Makapada ko sa punuan. Kasi ka pala ka sa punuan. Makapada ko sa punuan ng mga prutas. Dili na mauy. Dili. Dili na mao nara oh. Bawa ni kang manok. Suda ko manok. Ihaw niya may mahinutan. Gina ba? Bawa ko kayo challenge. Sa man ka na challenge good. Dili lagi kayo bukuan ba ka ng bali-bali. Babali yung butaan oy. Dili lagi na ikaw ra ng anak. Yatin di ka Kapila kada. na biya ko magibalian niya. Habad ko mabalik kar mabalik jud ko ano Dili ba. tagaan ka kang bayad para mahilot. Sige na. Ako radlo ka na challenge eh. Ikaw ba? Ako may madupa-dupa. Oh, ikaw pala pa eh. Dili ta bitaw. Ipakuan na. Ipakuan. Kasi bukuan. Ipaon ba? Ipaon. Okay. Ge. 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 Sige dali na kayo na challenge. Lagi kayo na. Kana, gigay ka na. Gigay ka na. Gimana ha? Balik ha. So, dito ka tabal. Ano ha?